Mayong gabi mga ka-viewers ug salamat sa pag-click nining video karon ato ang hisgutan kini especially hapit na nga December. So gina-celebrate kini Christmas o kanang gitawag og Pasko sa Bisaya. So ato ang tukion ining kagabion kung tinuod ba gyud nga si Jesus Christ natawo og Disyembre 25. Kay mao mong kini ang gituuhan sa kadaghanan nga si Ginoong Jesucristo daw natawo og Disyembre 25. So do na ba kini prohibas Biblia nga Disyembre 25 gyud ang natawhan o kasumaran sa pagkatao ni Jesus Christ? Okay, so do na tay verse nga ato ang pagatukion nga mao kini ang ilang gibasihan og nga atong sutaon og tinuod ba nga December 25. Okay? Sa Lucas chapter 1. Lucas chapter 1 ato kining pagsugdan pagbasa diri sa verse 36. Matud pa dinhi, hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth, giingon nga dili siya makaanak apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Okay? So kini ang usa sa gibasihan nganong naproklamar kining December 25 nga kasaulugan sa adlaw daw natawhan ni Ginoong Jesucristo. So kabalo man ta nga sa Biblia adunay naguna ni Jesus Christ nga si John, no? John the Baptist, anak ni Elizabeth o ni Zacarias. So kini ang usa silang gibasihan nga 6 kabulan daw ang labaw ni Juan, no? Kay kini si Jesus Christ kay lalang man siya sa Espiritu Santo, no? Pagsulti sa anghel in verse 35, no? Mukunsad kaniya ang espiritu unya gisultian mo sa anghel nga magnabdos pud siya ug nganlan og ngalan ang bata og Hesus. Unya ani pong tayma 6 na kabulan pud nga nagsabak si Elizabeth. That's why ilang gibutangan og December 25 ang birthday ni Jesus Christ tungod kay gisaulog man pod sa kadaghanan ang San Juan. Kini bang June 24? Diba June 24 ya kay si Juan daw una raman og 6 kabulan. So munang giihap nila nga from June to December is 6 months. That's why ila pong 24 sa December, 24 sa gabi munang ila na lamang yung G25 nga mao daw na pod ang natawhan ni Jesus Christ. Apan atong tukion ang mga bersikulo kung tuna bay pizza nga gibutang, duna bay bulan, ngalan sa bulan nga gibutang sa 6 ka bulan nga pag-una, no? Advance ni Juan. So imong basahon dinhi, ang giingon dinhi nga 6 na kabulan ang iyang pagsabak. So wala gimension dire nga nagsabak siya og June. Wala gimension nga unsang bulan na siya nagsabak. Basta ang giingon dire nga 6 ka bulan ang gisabak ni Elizabeth. Nya kay ang uban nagtuo man sila nga kay Juan man jud ang ngalan ato, Juan the Baptist, muna nga ilang gituohan nga June. June pud na tawo si Juan, no? June 24 muna gi-celebrate ang San Juan. So kay June 24 man, so ako atong ipon pagka July 24 o sa kabulan, og August 24, September 24 tulo, no? October, November ug December. So muna nga 6 months ang labaw daw ni John kay gisaulog Manila ang San Juan, no, sa June 24. So 6 months ipon mo June, July, August, September, October, November, December. So muna nga ila ponggi December 25 daw ang kasaulugan sa adlaw na tawhan ni Jesus Christ. Apan ang Biblia igsuon atog yung sutaog maayo. Susihon ginato pag-ayo. Walay pizza nga gibutang diri, walay bulan o walay detalye nga December 25 si Jesus Christ, unya si Juan pud wala pud detalye nga June 24. The Bible silent siya sa pizza ug bulan, no? Unya
ang giingon sa Biblia nga natawo siya sa panahon nga tugnaw, tintugnaw. So munang ilabos kadaghanan nga December gyud kay tintugnaw daw. Apan dili nimo makita sa Biblia ang pizza. Okay? So dili tinuod ng December 25 natawo si Jesus Christ. Dili tinuod na nga siwa natawo pog June 24. Okay? So mao ra ni ang tubag sa atong pangutana. Tinuod ba gyud nga Jesus Christ natawo December 24? The Bible is silent. Wala siya'y pizza nga diin mao na ang iyang natawhan. Ang importante nga natawo siya, no? Wa ta kabalo sa bulana o sa pizza ha. Basta ka importante natawo ang ato ang manuluwas. Okay, so God bless sa imuhang pag tanaw ini nga video. Kung bago pa ka nini nga channel, just click subscribe and notification bell para ma-notify ka sa next nga mga video. God bless.